So guys, nami diri sa 7-Eleven kay magpa-cash out mi sa kwarta pero wala sa cash out diri. Mangita mi og kanang kapag-cash out ta diri ay. At bang sa Julius kani GCash agad. Tingnan nato. Yo. Yo, nilas. Ako ano ma'am kanang cash out sa GCash. Wala. Pag binamalas nga naman oo. Sige, mangita lang miglaing lugar. Ay, Yung tanah pa sa sakwen so, siyempre pwede ba? oo no. Sige. Mahinay na lang ko dito. Lakaw lang ko dito. Sige. Balag madakpan ko. Lakaw ko nga nag-helmet ko. Yes sir. Thankful tayo guys kay pwede na mo dawat ang GCash diri sa Prince Hypermart. So naglinya gyapon diri guys. Inani ang protocol diri sa Sandre. Naglinya gyapon ta. Wear your face mask and face shield. Maski vaccinated na ka, follow lang gyapon kas protocol. Bayot. So we're here. Unahon na mo ang diri sa kwan canned goods or sa pa nga mapilian na mo diri. So let's get it on. Tamang ano lang dito tamang starting na ba kung sa mga pabilis ng only ko dito malitan. So maraming salamat sa mga sponsors diyan. So, namanamig ka nang bumalit sa mga groceries and sa to say mga kaibigan no kay wa mi ka vlog karon sa sulod kay gibawalan mi. Paano lang gyapon ta sa protocol. Ano itong gipumalit guys? Ready to deliver na siya ugma pohon para kang nanay. Again sa mga sponsors nato diha, maraming salamat sa inyong tanan. Kita-kita lang tanan niyo ugma ha. Inig kuha na to, inig deliver na to ka nanay. Let's go. Buntag naton tanan no, naabot na kita diri sa Bukirang Dapit sa Barangay Libaong, San Romeo, Cebu. Atong nakuan si nanay nga nagkaon pa man so magpaabot niya. Thankful ta nga nindot kayong panahon ang yatag sa Ginoo sa tuwa. At the same time, naabot kita diri dapitan no, grabing bukira. Ako mag-expect kay nato day ka bukid. Ato jud nakita sa mga daan nga atong nagian, grabing lisura pero dili na mo ibabag no para mahunong ato ang pagtabang kang nanay. So banimin ninyo no sa aron makita nato si nanay. And God bless ninyo sa tanan sa labi na sa itong mga sponsors diya. Let's go. May buntag. Alamian, nagpahiyom ni nanay. Lami na kagpahiyom ba? Kumusta man ka diri? Mabuti lang. Mabuti lang. Lami na kagpahiyom mo. Kumana kagkaon? Humana. Oh. Kumusta man ka?
Mayo bandol. Nga, lamian nagpahiyom ni nanay, oy. Oh, nagluha-luha pa si nanay. Nga, si Marlo. Oh, si Mar. Kinsa? Si Marlo. Marla. Oh. Ah. Nga, si George. Si George. Nga, ako si Carlo. Carlo po ka? Oh, nya kato si Nilrod. Taga San Remigio ra sad minay lumad nga taga San Remigio. Unya naay kanang mga tao ba nga nitabang ba nagpaabot sa ilahang tabang. O magpaabot lang ka. Paabot na siya. Oh. I'm waiting always for you. Wow. Nay, nakoy pangutana nay asa man kadapita magluto? Ha? Asa man kadapita magluto dire? Ano din sa? Dire ra sa sulod. Kasod ka, ato lang. Asa man kuno pakita mo Alas ni. 5 pasado. Kandado na ko. Mo ba? Ato ko nang tanawon sa sulod ko no. Sige daw. Pakita daw mi sa imong lutuanan. Ikaw ra po'y magluto no, kay ikaw ra mangusa. Ako na ko'y magluto. Ano nagtiniil man kanay? Yeah. Asa ko no? Kaya nakakahoy na ko'y. Ikaw ra po'y nangahoy pod. Na akong napugan. Oh, Na. ari ra siya magluto, guys. Alas 5 pasado. Kandado na. Mao ba? Ha? Asa man kadapita mangahoy diri dapita? Musagka pa ka diri sa kuan, bukid. Saan pa? Sa umara? Saan ka na ako pinutol nga akong kaunon? Nya dili manakit ang imong buko-buko, imong kalawasan. Masakit po usahay. Nga, matugon ako. Eh, mata na ko. Balik na po ko nga to. Kay exercise na. Nya imong tubig, asa man ka magkaos og tubig? Akong tubig, tinablan. Nanuhol ko. Asa man nadapita? Ubos sa Manuhol, school sa Libaong. Manuhol ra day ka? May Theodore at Japel. Wa, mahal gid eh. Mahal gid eh nay. Daghan na kay kanang kuan re oh, donasyon nga nadawat. Daghan na kay kag sa ano no. Ari lingkod re nay, lingkod re. Para dili ka maluyag barog. So naami paabot nga tabang. Malingkod sa diri lingkod. Gihangos in taon si nanay. Diniyos sa pagdawat. Oo, kaya ang kaning mga naghatag nay kinasing-kasing pud ang ilang pagtabang sa imuha. Salamatin taon. Oo, kaya nakakita man sila sa kanang video ni Kuan ba ni B-Boy, ni CJ. Oo, nakita nila unya daghan kay tao ni tabang nimo. Salamat taon. Salamat in taon sa Ginoo no, kagigamit sila no para matabangan ka diri. No? Daghan na nga sinasa ko wa. Oh. Nga naman kay ikaw pirmi diri di padala. Nagainggit. Nangainggit. Oh, i-shout out ato yung mga nangainggit. Naami ka nang ihatag sa imuha. Oh, sige daray. Naay ka ng bugas. Nga gihatag sa kuan sa nang tao nga ni tabang ba. Ako lay butang na kay bugat. Na. Hatag na siya. Nya naay ka ng kuan. Nagpalit sa mig kanang chinilas para sa imuha. Eh nakita na ko karon imong chinilas ba oh, naguba na gid maayo imong chinilas. Nya nag-request po ni si B-Boy sa kuan sa mua og chinilas kay wa ko no kay chinilas. Wala na ko yung problema sa akong pagpuyo. Oh, salamat sa Ginoo. Oh, salamat sa Diyos na amahan. Wala imposible sa Ginoo. No? Naami chinilas aray. Ambot lang kasigo binisimuhan ay. Sos, kaigo ni. Kaigo kayo. Suot ka no? Sigo ba ni? Mainat mo na. Nag-igo kayo? Sakto din. Na, gwapa na kayo ng tiil. Supreme pag yun. Mara mo na akong tono usa. Day, oh, nga naman na. Signal? Dahil na pagkatao. Oh. Mga nagikuhan sa akong inaan. Nakapemprap sa ilang pagkabutang. Kaninay. Ang saan ginisayot? Kaya sa kadugayan. Kanay oatmeal. Kanay kuan na siya initubig, magkuwara mo kag initubig. Oh, ipalugaw lang ni siya. Kwekere at. Oh. Kaila man dai kan, munso mo to kayo to mo to. Para na tiguan. Oh. Kwaker. Para na si mo dili.
Ha? Para na sa imuha dili. Ako ha? Ay mo lagi. Noon sagot ako sa pagto dili millennials. Mao ni sila tanan na ay nagisod lang na mo karton. Dara. Ta sinilrod lay butang nay. Kay bugat, Wala, nay. bugat. Oy na. Unahan ginaya ako ker mo iya pamahaw. Muna salamat kayo sa kanang nagtabang no nga naabot gid mi diri. Salamat taon. Na kana to mga tanaw ay. Maraming salamat. Actually nay naapay mi ka ng biskwit na kuan nya nahabilin man. Nahabilin na to sa ilang balay. Sige. Ihatod na karon or ugma or unyang hapon. Ihatod na diri ha. Di Biskwit to siya. karong adlaw. Ayaw sa glaag ron. Okay, maglimpyo ko yan na ipagawa ko din akong abono. Sige maayo noon na mo. Mukuan sa midri si mong luyo ha. Mutuyok-tuyok sa midri si mong luyo. Okay ra? Ikaw rong usa dire permente? Ako na yun. Nyemong banda de asa man ron? Nasa maraat. Nyag mo balik dire? Adi ko. Nga naman? Adi ko. Di ka pangamusta ka. Kumusta naman ka ma? Panahon sa Oceans Day, Christmas Day, New Year, sa akong birthday, Ano sa day mong birthday nay? February 12. February 12. So, mo to guys no, salamat jud kayo sa mga nipaabot sila mga tabang no. Wa ko mag-expect nga inani day ka lisod gid kaayo si nanay diri. Kaya ang gipakita ni Biboy sa iyang video. Tanaw na ko murag dako-dako yang balay pero actually guys maora gid ni siya kaya makita niyo sa akong luyo. Maora gid ni siya. Hey, wasa pa kalapok na ino? Mo na yung original gid nga nag-upload sa video. And thankful ta tungod ato daghan kaayong ning extend silang tabang. Ay, thank you so much sa nag-sponsor sa mga pagkaon para kang nanay karon kay actually ganing natabang ninyo kay kanang murag buhatag sa checkpoint bitaw nga makapundo sad si nanay o kagalingon niya kwarta kay wala sa takaybaw sa umaabot pa mga adlaw sa kinabuhi ni nanay. Salamat kayo sa mga sponsor sa ni Ari sa Kauban sa Vlog TV. Thank you so much on behalf ng nanay. Salamat kayo sa inyong pagtabang. Dako kayong tabang kang nanay. Actually thankful sad mi. Thankful sad mi nga gidami diri nimo nga grabing lisura gyud sa daan gyud. Actually nasangad pa to kong motor ato pa to ibton ron. Gang nakuan gyud mi lisod jud kay ang dalan. Imagine na siya ra usa diri, siya ra naging nusarang balay diri dapita. Layo kay sa mga silingan. Nya ako nga giyo sa inyo kanang more balik to kama. Ay mo pa. Basta niya matagam na kay lisura sa daan. Diri ha. Balik pa ta kanana ya para. Pero kung kinasing-kasing jud ang imong pagtabang bisag unsa pa nakalisod nga daan. Ato niya nimo no. Mura ra ko nagugmagot. Mura ra ko nagkita nga. Bitaw. So this time siguro murag dili lang kami maglugay din At least nahatag na namo ang kuan ang tabang gikan sa mga sponsors nato. Bless kayo tanongan. Kita mo nahimong instrument bridge no para maabot ang mga tabang sa mga tao. Hopefully sa mga kita ni no padayon gyapon nang ilang pagtabang. Labi na sa mabatan-on yung kakita. Ma-inspire no. Dili lang ta kanang puro laglaag, puro walwal na ba no. Inspired dapat kadang yung bitras bata pa maninguha ka para sa imong kaugmaon maguna-una ka sa imong ugma. Kay wala ta kay baw sa panahon bisan og masama ta kang nanay nya. Kanang wala tay makuha bitaw. Wala tay magamit para sa atong katiguangon. At least batan-on pa ka, himsog pa ka, paninguha antod sa imong makaya. Og mananom-tanom ka og kanang sa imong kamaayong tao para og matiguang na kanana kay maani. Mao gyud sakto. Sakto gyud nindot kay nga word. Bitaw anang hinahinay ta diri. Matana. Kanya nay. Maginahinay na mi didto. Sige. Kanya salamat kayo ha. Salamat kayo sa Maraming salamat. Thank salamat. you. Salamat very, kayo very sa pagpadayon sa imong balay. Lipay kayo ka. Malipay nagi ko. Sa gusto na nako, mag-exercise na ko, magumako gamay. Kana gyud para himsog. Ah. No?
Nya maginahinay nami. Oh, sige. Bye-bye. Bye. Salamat. So, diri na lang ko top no atong vlog. I hope nga daghan ang mawili or ma-inspire no sa atong vlog karon, which is atong natabangan gid si nanay. Dako kay nakong pasalamat sa mga sponsors namo nga naa diri kani mga tawhana. No, salamat sa inyong gi-extend nga tabang no. Bisag piso, bisag unsa nakagamay, at least ang tabang amo yung na-feel ang yung tabang ba og na-feel sa dinanay, sa makita ninyo sa expression niya ganiya no. And of course sa San Remigio and Cebu Northside Vloggers, thank you so much sa inyong support. And of course kay B-Boy Bugoy TV, please subscribe mo sa iyang YouTube channel guys, kanina dire mo na yung YouTube channel. Siya mo yung original gid nag-upload sa katong kang nanay nga video. Tungod ato daghan kayong na-extend sa ilang tabang. Unang thank you kayo sa imong help no. And of course sa Vlog TV, sa atong kuyog dire sa atong layo no. Salamat sa kayo sa lahang effort pod no nga bisag layo kayo. Nabili na. Oh, bisag nabili. Asa to tong biskwit? Ipakita. Dara nabilin mo ni ang nabilin. So si Biboy na bahala ni mo kuan og dili ni maabot dito kananay, meaning iyan ning gikaon. Bitaw salamat sa kayo and shout out sa tanan. God bless ninyo tanan and kang nanay. Makita gyud nato ang kalipay nga iyang na-feel karon nga daghan kuno kayo og blessings nga naabot sa iya. Di na kuno niya maato. Di mag-goal ha kay vaccinated na mi. Before mi nangadto nag-sanitize mi tanan and all para safety ang tanan. Na God bless and see you in our next vlog. Peace out.